Money. Mahal din ng kalan mga binder. Alas kami kakauwi. Hindi malibig man na. Unang manito ang pinigyan eh. Dito sa kulin ng mga November sa kalan. Matuwak na ako kung ito malit. Kalau nak bida tu sudah bau. Kemudian tu nak jadi. Nah, mana ni? Now, itu sungguh. Uli, hangkalan hang kita na. Labang na pagkaadyo. Ni jago na ang gunahan karon. Dapin sa kurang na nay. Ubos ni sang ubihan dito sa daw ta. Tanam gyud ko balik sang ubi. Adlaw. A few moments later. Ano panda? Kaya karagara ko panda ka. Ondoy. Ako ay kudkud ay. Pwede. Ako ay kudkud. Hani mo yung plakabok. Ako lang ay kudkud pwede. Binodi ako ay kudkud. Pwede man kabok kudkoron. Ako ay kudkud. Ay, balik kamu dua sundoy day. Nis dari labay, ngagmay. Oh, naman kung pwede kayo magkanilit na eh. Oh, isigil ko tulad. Gawas pa kung makabignan.
Panakon ko day. Jijin, sarap. Ano naman? Sarap to kalubi. Sige mo naman imong perlas mo na imong herban. Natag ni. Ay, magtigamitan, magbara. Asa ano? Rongsod. Hamsa Aliana. Ha? Aliana. Wa pa man. Pero magawas na. Padung na. Ini daw to kalawat. Kalawat, kalawat. Saka ba na? Ako na sa Aliana. Sa Mayor, hampung man. Sa grabing Mayor, oh. Bebe. Jogging pa jud. Awa bi ko sa sapatos. Sa na tew. Sa mo sa daghan. Bisita lagi di mo magsaba. Tumo na balik bisita. Nanay bisita yan na. Na sila na. Amo kay Halo, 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 halo na. Wala ka. Siksi lagi ka? Ha? Siksi lagi ka? Ako hospital dito kung kusina. Ayo day, ayo day. unsa pa yun? Gamay na lang wala na. Sinsa, naga ko Merkulis. Hala pala mi. Muli na ko sa Manila, hindi ka Merkulis. Aw di, bahala mo na banaan ba? Na, Merkulis kinumlarga na. Kaya gibingaw naman. Wah, mingaw ko sa mga anak. Berara ba sa kukuan? Okay. Ano sa sakto na pag nagbuntas pa sa imo kuan ako. Kala. Kuan ako na magtaksin ako. Asa man tataman? Pasay man siguro. Hindi mo dito sa lupa. O alabang. Hindi mo siguro. Sa una alabang mo, sa una. Ha? Alabang man sa una siguro. May alabang pero ba lamang ni alabang. Sa grabe mo na naman. Ay. Dai pang birthday dai. Balik pa ka hospital dai. Di na. Na aircon man ka. Aw. Cafe hotel. Bernie. Hotel ko ni kapoy na si Za. Kinsi, Bernie. Pwede pa siguro mga pizza tinsinan. Bernie. Lagi pa. Sunday. Sunday sila mabalik sa oras ah. Sige kay magandam ko baon. Kan sa kuno? Sunday. Domingo. Domingo. Mag Cebu Tubigon manas kon magi. Domingo na ba? Domingo. Sa Palya o sa Pepino? Sa barong pizza. Sa Domingo. Tubigon Zen? Sa Tubigon Zen? Kaya mo gusto ka saan dito? Lunes. Alate, thank you, Ako na langit. Ala saktuhan. Alate, ala saktuhan ka do? Oo. Ingon lagi ko. Mao, kuno gamay. Adto kay science ra mabuti. So sige na. Ingon gid ko. Ingon man to siya share kinagamay ni ko dikit to siya 5. Kano na naman magbagamay tayo. Ay, ito meron saktuhan. Pak na pak. Alate. Dali atong tinganan na. Daliti. Saan mo na ti? Ipang ano? Isa ra imo dang dark imo dang. Naman ri. Asa mo natin? Charm. Pang charm. Putang tama ko niyo nung nasa garon kaya na pwede. Isa ra imo dang. Nurante dud. Ang kawa. Ara dito ang nurante. Hello. Hangin mo dang.
Saan man ito? Picture na mila. Picture ko sila. Pilay kang lunch. Ay, dito na ako. Isa yung pamutang ito tulong lingkod. Tara, ito tingi. Ang na day. Oh, sabi! Di ba tarang hilak? Kaya sa pag-ibadan ko. Huwag kami halik si Awa sa beke. Nagagubot kami na rin. Di ko ano pag Asumagi Breme. Abang kanila? Among dapat sa Amerika. Kalau naman yan sila. Nira. Manang. Aduh papaji. Yur sakto na katungbagan. Katumba po. Kami agay guys. Aduh na kodta. Ang pasinda gwapa oh. Ano nang na? Isigain lang. Isigain sa mong video. Okay. Wala ganing siga. Ana. Tanawa ko na. Ikaw man si Hael og mata. Kabi may duhay mata. Ano manok pwede na lang manok. Tiaw. Bugangin ang baga. Lahi mo itong tulingan yun. Mawa. Baka mo pa rin pagkuhan na. Balipikas. Tapos kumuling manok kaysa isda. Kaning saruto na ni. Dari ka maya? Pagkas may sugba na magbibisita na mo. Ano itong tong. Yung Amerikano, Bisaya na na eh. Cebu o Mindanao. Amerikano ko sa na foreigner. Huwag. Sabi, mayor ka. Ingan ko si Jag, mayor ko nung mayor ba tinaad? Mayor ram di ay. Katong laki. Mayor na meron sa Alicia. Ay na. Ayo day. Unsa pa yun? Gamay na lang, wala na. Hindi lang, unsa? Kami? Pista gali. Kung makamagsaba day. Surprise man. Lagi, nahibaw surprise ko. Surprise dugin ng kakaon. Madun ka na. Ang surprise ah. Mayor ka. Kapa-kapa. Kapa-kapag sugbang. Surprise ah. Ako wala dari, hanig na ko dari. Uy, hanig si Kwan. Mundoy. Nagdala ko si dari. Umuapas. Lumabas, asa makapasakay? Hala, may batasan. Hanig ko rin dyan ay. Hanig. Tulungan ka luto na isa. Ano man ang nawa man ang dalaga? Uy! Magpresa ta, magpresa din sa kasama. Ang sabad yan, isa ron. Awalan langit ng Amahan, daghang salamat Lord sa oras karong Lord sa mga kahiusap. Ang giampo Lord nga panalangin nimo ni pagkaandaw mo sa matubangan, magkapatikabat sa kahimtod sa imong panglawat. Ay sa nang giampo kita salamatan in Jesus name. Amen. Amen. That's it. Ginawa na mo wala kasi mo tapad na. Dali lang. Pagkuha sa Lord. Para ano man ito para kay sino ba na. Paano sir, luwag sa sabaw tayo. Alate, thank you, thank you, Siguro ko na lang hid. Ala saktuha. Halate, ala saktuha dyan do? Ingon lagi ko. Mom, kuno gamay. Ito kay tayo sa mga puting. Sa 6 yun na. Ingon yun ko. Ingon man to siya share kinagamay. Ingon di ko puti siya 5. Kaya mo naman magbagamay tayo. Ay, ito meron saktuha. Pak na pak! Alate. Dali, atong tinganan na. Digiti, daliti. Saan mo natin? Ipang ano. Isara, imudang, dark, imudang. Pag naman rin. Ano tayo natin? Mo yun. Pang charm. Putang tama ko niya nung nasa garon. Kaya na pwede. Isara, imudang. Kapag si Bea.
Ignorante dud. Ang kawa. Ara din taon sa ignorante ha. Ano? Hangin to nang. Saan man ite? Picture na nila. Picture ko na sila. Pinay kang lunch. Pag ito ka mo, ay Isa yung pamutangin ito mo lingkod. Tara, ito tingi. Ang aga na ito na day. Oh, sabi. Yung bata na kilak. Kaya sa pagibadang ko. Wa kami halik si Awa sa beke na nagabubot kami lagi. Sa magi. Sa magi, Breme. Abang kanila? Among dahil sa Amerika. Sino? Naga ko Marcolis. Hala, Breme. Muli na ko sa Manila. Hindi ka Marcolis. Aw, di. Bahala mo na banagan ba? Na, Marcolis kinumular ka na. Kaya gimingaw naman. Wah, mingaw ko sa mga anak. Wala na ba sa kukuan? Ano, sakto-sakto na. Pag nagbuntas pa, sa imo kuhan ako. Carla. Kuhan ako na magtaksin ako. Asa may taktaman? Pasay man siguro. Hindi mo dito sa lupa. O alabang. Hindi man siguro. Sa una alabang mo, sa una. Ha? Alabang man sa una siguro. May alabang pero ba? Alamang na alabang. Sa grabe mo na naman nila. Ay. Bulay pang birthday day. Terus kian tala? Hospital? Nalipay ka wa? Terus kian niya eh. Dan kian na mo kamo. Terus ay danggas ang kian ni mo. Burger. Lahatan. Ika nagsabi nila katanang. Gal? Ano ko sabi? Ang kaliwat yung taga-isa. Sa mo. Ano na kan kano ko ano? Kulit ha. Uli ako yung tasay. Talag yung mugnaw ni Zat Milailin. Ha? Para magnaw. Yes.